daagtan og ganahanan sa makagaba og relasyon basin og gusto sila og kanang na illegal nga paagi. So may bawa na rin so guys sa sunod adlaw unsay mga kuan mga proseso kay ang tao nga magbanta sa isang isig ka tawo pwede na nimong kuan ipatawag sa husgado or kanang imong ipatawag ng barangay. So, if na mahitabo nimo nga pagbantaan ka nga pat dyan ka so Hi guys, good morning. Karon di ay sikan din na dari sa Cebu. O gapon lagi mi abot. So karon di ay nami lakaw kay palit lagi mi og kanang pintura sa bahay ni kay karon pa naman na discover nga ang mga materialis ay dari sa Cebu mas barato. Ja, mga tiles pud kakuwang pa man ito isang ubang mga kwarto. Karon na may kay nagtudlo dai namo nga mas barato ko palikaran dari o kanang pintura bitaw guys kanang binaldi-baldi kontra dito sa galon ra kay mas makasib ko no. So mo to mari mangyari dari sa inde pwede uli dari kay giniyo na sila sa jang magtijang pamilya dari sa Cebu. So sa duha ka tuig kapin karon pa sa nakauli dari tungod sa pagka-busy sa isang pagpahima sa isang bahay. Hindi. Wala ko din rin. Confusion ang ilis anak na ko aniha. Sige ma. Sige bye-bye. Okay. Bye-bye. Salamat. Sige. Isa sunod daw sa? Lovely. Laso ditong palitan ng pintura day? Naraman din sa kuwan. Carbon. So guys, sa pila ka tuig nga wa mi nakauli dari duha ka pin. Ang kadaghan nakadungkoan kanang nay kabaguhan. So tanan mo dari sa mga gianan ug asa mi padungkon ato mi sa asa to day mabulok. Sa una guys, pag kanang di na marigi ko giabutan og bagyong udit. Kuan grabing kalbuha pa ni. Nga hapsa dinidinan di na binagbarag dani kanirang mga building. So karon green na pud ang mga kahoy. So kani guys, mao ni Puente Osmeña, Cebu. Kamo nas mga building dagko kaadyo. So kanya dia mang driver si Pedro ni guys, silang driver ni MM. Sa mabulo, mga antag mabulo. Balik ni pintura. Kasmoday. Mao din sila din. Bagwa. Oh gani. Pintura guys. Pabrik dua bos. Patay. Pabrik kedua, dire. Apa tadi? Dire ko pabot. Asa rin Pedro na, nas kilid ay? Ito, layo. Mo lagi yun nga, sudunon pa. Nag-spray tayo pintura. Sibo. Resibo day. Saan yung lugar day? Iyala. Ayala.
ba nga ang mga isda giambakan man kuno sila. Daghan na gisabaw gud mo paghuman. Giambakan Puro ka nang puti bitaw nga bulinaw. Dagko. Nasa to ano to nangambak na daman to sa kuan sa kanang ana sa pound. Sa kato sa kuan sa to Mindanao. Oh. Man nga nakadaghan tong buhol gagmay raman na dara man dito pound. Kiting bulinaw mo gidron. Kada kuan lagi Pedro kada dunggo lagi bulinaw kada dunggo toy ana ba season makaon kag bat Pedro Suka kita pa talaga suka. Pangilin Pedro Ha? dili Mahoy Paris. tambok kan abot ba tagos ka? Si mana nga. So, sabot gid na. Oo man dito. Adlok siguro sila. Hey guys. Di ana day me. Alas ko sinasa ko si Anin. Okay ra mo kita sa vlog. Ha? Okay ra ka mo kita. Ay mo. Ato na hinom. Hi guys, majong hapon. Ika na dami dito sa kuan, nagpalit na dami nakapalit na dami lipat ka baldi nga pintura. Rator dari guys. Resibo. Kadito jud minipalit sa kanang resealer. Unja, salamat ko sa nagkuha naman dito nagtabang para makapalit ng rator ang ginalon nga pintura. Salamat ko kang Nancy. Anak ni wala orang to ang kaaban ito na sinabi guys kagulis buhon unja nakoy kanang gamay ninyo yung istorya kanang naay sa kanang nay pag abot na madari sa Cebu kuan nadjay mga tao nga kanang dautan og hunahuna sige na kanang naay dautan og ganahanan sa makagaba og relasyon. So manang giingan nga Ginoo na naman si bahala sa mga tao nga naganahan og kanang maot ja na kanang nay mga negative. Napagtuhan si Indira na guys sa mga tao nga nana lagi nga tumutugap si na sigilakan ako di naman na iko gansa. So naa lagi mga tao nga butang-butang sa isig ka tao ja kanang naay wa di sila kahibaw wa sila kabagon sa ditiin sa itinangod ba murag puro lang sila duda or unsa may ilang mga silang anak pero hindi na ay tagdol. So basin og gusto sila og kanang naay legal nga paagi. So may bawa na rin so guys sa sunod adlaw sa mga kuan mga proseso kay ang tao nga magbanta sa isang isig ka tao pwede na nimong kuan ipatawag sa husgado or kanang imong ipatag ng barangay. So, if na mahitabo nimo nga pagbantaan ka nga patjen ka so pwede na nimong ipatawag sa dakang ebidensya na o kanang kanang singa na ni sino kog nay mahitabo nimo sa gingan ka nay tao nga moingan nimo nga kanang sus lami adjud kapat dun na lami kay papatay kanay nga na bitaw mga words guys pwede mo din nimong ikiha dun maingon ana bitaw di palagi kuno sa mo patay kuno og tao hagway pa kuno gipatay so manay banta guys so kumukuha kinsa gibantaan basta kay kanang pagbanta di na maadyo pwede na ikapreso nimo. Diya dari day sa Cebu gaming kainit. Parang inita pud mo pas buhol di ay abi na og kanang naay sa buhol day init. Di ka jo kasi adlaw pero aning iing. Aning ang panahon.
A few moments later. Hi guys. Morning, morning. Tipas na ni? Tipa. Oh. Dahil mi sa Guadalupe naglakaw. Adong dahil mi sa Anti-MM. Asa to ilang lugar dahil? Doon sa Baligayag mo yung sikat. So, naglakaw rami kay grabe traffic oh. Mura na o kanang na Manila ning Guadalupe oh. Kanang mga sakyanan oh. Parang ka traffic. Amo orang gilakaw kay Dora man hizawat pud Panington. Ya. Kalbangan ba ko amo kalibang ka na di pa na mao. Di pa din na mao diyan. Okay. Unahan pa sa barangay hall. Pwede pa-enjoy ka sa barangay? Hi guys, at today may sa ilas na ni Daya katong iso ni Coco kay gimi ako pa si Bim sa ijaan. Ison sa iso ni Coco guys, ison sa nagpadaka ni MD guys. Mga today may dito ron. Di ba mo ni barangay hall? RRD Skulahan din. Uy, naman ko ilang mga magko dahil. Usa di ba na din mga? Guys, jadi ano miss, sani ka sa Mira? Ay, mauna nila no. Kalipat mo ko dahil. Nairo ako. Ano ilang iro na? Mga pa ni Sabra? Wapa kayo? Pero buta na si Zaday. Ano saan ni si Zaday? Bay sa antinig ko. Ang guys. Sa una mo pa ni pagtrabaho. Mana no? Pikas deh ini pikas. Ayo. Nay. Nay. Kuratan siya. Ha? Samusara ka dire. Gahapon pa. Ay, mama ak na iro. Dili ni. Na kay payong dai. Tek man ha payo pa das pa. Usa ka balagon. Wag mo ko niingon nga mo ulit. Dai iro dai. Dog lover bitaw tay mama atoy ha. Serious dai. Ano? Bili. Nay. Tuwa tayo wapag bayad sa pikas. Yan ni mo day uy. Ito. Wala lang ilang sinanay ni mo. Kani mo bitaw nanay dito kalo ana dako kay lingkod o. Sige sige. Kay Ayo. Ini ko sa nanay. Sit down. lingkod. Gahapon. Uban ko ni nana. Guwang na ko nay. Guwang na. May ka pa. Sabi to dito, ang mangga to as ilang kuan Buddha. Ano sa to last day uli si Lawrence? Si Lawrence, sa birthday nanay. February pa? February 11. Apa yung kasang vlog dahil? Kitan ka sa YouTube. Okay ra? Vlog mo? Vlog. Hey guys, yan nila. Ang lamig. Kisa nagimo dani dahil? Pinalit? Kami. Kamo nagimo? Nami. Uy. Chicken man din. Namay manok.
Chicken. Sipag-sipag. Gusto rin niya yung chicken breast. Duka lang. Uli na yung game. Balik ako manay. Hindi akong tawag ako. May lang hiro. Berapa kayo lang hiro? Di yung maak. Ba, di na laki. Hindi na mamakmay. Kapon na. Ang kapon na. Laki. Ang day na. Pero butan man nga ni hiro day no? Butan. Imo na lang nadadaan ni Iroon dito sa buhol. Di ko tiguang na nanay hadlok. Buk doon pa lang yan. Balik. Wala kailan ni mo? Ako kay ba? Hi guys, nakauli na magusugan na. Kuan, gihandaan ming nanay. Daya o lumpia karang kalami. Masa to ni mo rong pitik-pitik ika ni mo day? 20 minutes. Lobster bowl. Lobster dito mo dito lami. Anja guys, marami hang vlog karon, pasensya na mo. Bye bye guys, thank you for watching. Bye bye. God bless.